Kini ang GMA Regional TV Live. Karong buntaga mga kapuso atong makauban ang usa ka 18 anyos nga civil engineering student sa usa ka pribadong tunghaan kinsa usa-usab ka social media influencer ug usa sa mga organizer sa usa ka charity event karong buwana. Mga fans ug followers, get ready kay ang inyong paboritong TikTokers ug influencers inyo makitan live dinhi sa Subo. Dili lang fan signing kundi makita ninyo silang modua alang sa usa ka charity sports event. Tinguhan nila nga maauhag ang tanan sa pagsuporta sa ilang tumong nga matabangan ang usa ka home for the aged sa usa ka barangay dinhi sa Dakbayan sa Subo. Busa atong mahinabi ang usa sa ilang mga organizer nga si Axel Binoya. And we have with us this morning Axel Binoya, ang usa ka social media influencer, TikTokerist, and model. Good morning, Axel, and welcome sa GMA Regional TV Live. Maing buntag sa dinyo, ma'am. And ako day si Axel Keanu Binoya. Okay. We heard nga naamoy event nga gi-organize. Can you tell us about this? Yes, ma'am. Mao ni siya ang Baby Boy Basketball Exhibition Game na may tabo karong October 14 dito sa Cebu City Institute of sa Barangay Sawang. And among purpose jud ani siya kay if makatabang mi sa mga lola o mga lolo nga gipang-abandon sa karong mga panahon na. But before going into that, mautan sa mi kisa man ni mga naglangkob sa inyohang grupo? So ang among grupo day mao ni siya ang young talent sa mga Cebu nga gikan mi sa mga different management company and gusto na mo ipakita sa mga tao nga mas gikan mi sa mga lain nga management company nagkayusa Japon mi para sa kayuhan ug mutabang sa mga tao nga nanginahanglan. Wow, that's a very nice idea. Atong pangutana ani nga nung naghuna-huna man mo nga kaning home for the aged or mo may inyong napili nga mo inyong hatagan sa inyohang mahipos sa inyong event, charity event. Kay most of us among grupo is mga batan-on jud mi and nagdako mi sa among mga lolo ug lola gikan and we want to give back sa mga gipang-abandon nga mga lolo ug lola nga nanginahanglan sa among gamayng tabang ug dakong gugma. Wow. Okay, and kinsa sad ang inyong mga guests ni inyong charity event? For me, ang guest na mo ana is kami and sa mga tanan nga mananaw ang honorable guest that day. So this event usa man siya basketball or sa siya sports event, right? Yes. Kuha ni siya kanang exhibition match between sa mga laing-laing models diri sa Cebu. First time ba ninyo nakapahigayon og mga ingon-ani nga events? Charity events? Sa among batch, yes, first time ni siya. Pero sa mga niaging batch at tropang Young Talent Cebu, kadaga na sa sila nakabuhat og mga ingani nga charity works. I'm just curious, you said nga lain-lain, gikan mo sa nagkalain-lain nga mga management. Kisa man gyud naka-initiate ani nga maghimo ta ani nga event and mutabang ta sa mga mga nanginahanglan. Ang naka-initiate jud ani or nakanahuna jud sa maghimo mig inani nga charity event kay akong manager nga si Jaro Santos. Mao ni siya ang hatag og idea nako og nga motabang mi sa mga nanginahanglan karong mga panahon na. Samot na padong na Pasko and need kay sa mga lola ug lola nga gipang-abandon nga ma-feel jud nila nga love sa sila. Wow, so mga pila gyud mo kabuk ani nga molangkob sa inyohang grupo? Mga sa kanang among exhibition match karon maabot mig kuan mga 24 kabuk kay duha man mi ka teams. Okay, and so finally, unsay imuhang message ngadto sa ato ang mga kapuso nga ni tan-aw sa katong mga gusto sad nga mo donate? Mga kapuso, ganahan ko, imbitaron ta mo tanan karong October 14 nga magabot-abot ta sa Sawang Calero and ganahan ko magpasalamat sa akong mga sponsors nga silang Doc RMU, Sir Ed, Mami Carrie Santiago and mga si Tita Kiana Reeves. And I would like to thank my supportive family and mga friends nako diha nga nanaw karon. Okay. For those nga ganahan mo donate, asa man sila mamahimo mo paabot sa ilahang mga donation? Narami FB page nga mo dawat sa inyong mga chats and mga suggestions. Okay. That's all. Okay. Okay. So daghang kayong salamat, Axel Binoya. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.